What's up guys? This is D James and I'm back with another video. And for today's video is different types of babaeng hubog. So, enjoy watching. Jai, tagay na. Imo na turn, Jai. Ang ahon na dahil, Chay. Kadaghan man anak, Chay. What? Oh, daghan man ni Jai. Balik na ako, Jai. Inom na ka na, Jai. Ako kay inom. Oh, sige, Chay. Nadaghan pa ka na siya, Chay. Daghan nga po ni Jai. Oo, Chay. Nadaghan pa ka na siya. Uli na kasi nyo! Kira ka, Chay. Basig mahubog ko ni Chay. Jai. Ay na, Chay. Basig kasabang kong mama, Chay. Bikinan na kahit ano, Jai. Ah, sige, inom ka na ko ni Inom na ka, Chay. Jai. Ay na, Chay. Nahadlok ko, Chay. Okay. Mahubog ko. Hindi, mas mahubog kag ako kang bunalan ang butil niya, Jai. Pait man, Chay. Uli ka, Jai. Uli ka sa inyo, Jai. Kabayo ba ka, Jai? Chay, oh, sabi na. Nakaya din, Jai. Kira ka, Chay. Chay, okay ka, Chay. Dilig yun, Jai. Nga naman, Chay. Broken hearted ko ng panahon na, Jai. Oo, Chay. Sila na din mo kabuhan ni Dad, Chay. Ha? Bumay? Oh. Sila na mo ka... Si Mana, Chay. Si Mana. Hindi ako itong si Mana, Jai. Oh, di naman dahil, Chay. Is ka-adlaw, Chay. Gusto ko pa yung kauyab ni Jai. Oh, no! Wala na lang kong mabon. Angin pa, Jai. Oo, Chay. Support ako ni mo, Uy, Chay. ikaw na po, Jai. Ako, Chay. Makalang mo, Jai. Jay, tagay na, Jay. Wow! Uy, guwapo, Jay. Asa, Chay? Ay, hindi, Chay. Guwapo, Chay. Nasa doon. Chay. Guwapa na ko, Jay. Oo, guwapa na ka, Chay. Guwapa na ako. Oo, ako ka. Patay, okay lang. Muta ka, Jay. Pili na ka makakuan, Jay. Sige, bato. Bato. Sige, naog. Yan. What? Sige, Chay. Sige, Chay. Batu, pik. Batu, pik. Ay! Ay! Kuya. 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 Hoy mga Zay, ayaw ka sa mga pagdada kay parehatag mga birdie. What? Jay, nara ka ba? Sorry, ma'am. Unsay sorry? Hubog naman siguro ka man, May. Tingog. Unsay hubog? Dili ko hubog. Sorry, ma'am. Ikalima pa rin na mong asit. No, ma'am, hubog na gyud ka, ma'am. Dili, duha man gani mo diha nag-uban. Ma'am, hubog na gyud ka, ma'am. Dili lagi ko hubog. Ma'am, uli ra ka, ma'am. Unsay uli? Imo ning bar? Hindi man sa ingon, ma'am. Dili sa ingon. Ano ako man? Guy! Unsay card? Ako ang angay mo tawag og card. Pila man ka? Ay ako takang sunugol. Wow, karbusa. Kumbe! Nagay pa dahil ka-15 pa nato ni nga set day. What? Day. Makaya ka din ako, Day. Kaya pa na day. Kanawa nanay kakaturosi nga tanduhan. Ka-15 nga kiss, ika-16. What? Buto mo sa day. Oh, sige, Day. Mahon lang. Amang baso day. Lasang misty day. Mas dito. Di. Sa na oras siya? Alas 4 kuha nga ka ng manok mo tigtiga. Langit, wala ang
sa Marius Dagan.